Pag naibel, pwede na nimo bagtingon. Yan sa kakadiri, nampo na huluganan diri og coins so. Unsay porma sa shrine diri, gagmay, so ingon ani siya. So mo na shrine diri no. Before pa lang mosulod diri ang uban, diri pa lang mag-ujigi na sila, magbaw sa gate pa lang. Paggatahod ba sa Ginoo kami sama. Ang tudlo pud sa hapon sa kuha, pagka mosulod daw kayo nana, dapat diri lang daw ka sa gilid. Ana. Yan sa tunga daw, gianan daw na sa kami sama. Tapos before ka mo adto didto, magampo naay say kuan. Na siya hugasanan ba, maghugas ka sa imong kamot or sa imong baba para before ka mo adto didto magampo, limpyo. Mao sad na ilang pagtuo. So ingon ana, limpyo imong kuan ba, imong budhi ba. So unsay sulod sa shrine diri? Ingon ani oh. Sino ani naibel. Wala mo ko dalag sinsilyo good. O pag naibel, pwede na nimo bagtingon. Yan sa kakadiri, nampo na huluganan diri og coins so. So mao na siya. Unay sulod diri sa shrine. Pag nay umatsuri diri na sila magtapok. Oh, unay sulod sa shrine diri. Nakasaka na tayo nani sa uno, kita rin ako ni sa One Piece. Karon na ako diri. Oh. So wala. Akong gipakita lang na sa inyo ha. Para sa puhon, no? At least makauli ko na ako experience nyo nanin. Kana ako ginana, kasulod ko ana. So manay mga sikat ngayon ani dire. Nga kanang ginadayo gid og tao ba, nga ginatuuhan nila nga pag naa sila wish matupad gyud. So naay mga lugar nga ingon ana. Shrine nga ilado gid siya, parehas atong giadtuan ako nga itong sa vlog na ko na nagpalit ko kuan umamuri og gumikuji. Isa to sa sikat dire sa probinsya namo, sa probinsya dire nga probinsya katong sana sa Puroy, kalimot ko atong asra temple to siya, temple dili to shrine. Oh ana yung porma dire sa gawas.